Okay, naka-live na ta. May buntag higala og mga igsoon, may buntag sa taga Sangkanan. Good morning, good morning. Uban sa tanan nga mga naminaw diya sa Sangkanan, yung Sangkanan og poblasyon Sangkanan, may buntag kaninyong tanan. May buntag og happy Sunday ilan ni Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining. Uban usab silang bunga sa pagminahalay. Maayong buntag kaninyong tanan diha, Pastor Noy. No? Uban yung bunga sa pagminahalay si Jumjom og si Daphne. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Okay? May buntag usab kang Parituto Carballedos, Mads TC Carballedo, may buntag kanyong tanan sa mga Carballedos family. Mayong buntag usab sa taga Lindaban. Tanan naman sa Lindaban, good morning kanyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Lindaban Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa inyong alagad sa Ginoo na Pastor GR Likayan, Ma'am Likayan, o uban sa ilang bunga sa pagminalay. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Okay? Good morning usab sa atong kaigsuonag kay galaan na mati dina sa higala kumigsoon. Slow na po ng atong internet, no? Yung pa slow connection. Pero sige lang, base de wala din magkaputol-putol ang atong tingog. Maayong buntag, may buntag usab diha sa Kalugmanan. Tanan naman sa Kalugmanan, good morning kanyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad sa Ginoo diha, Pastor Silso Salit. Binata, may buntag kanimo diha. Ug salamat sa Dios ug dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Okay? Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonag kay galaan na mati diha sa higala kumigsoon sa Kilabong. Tanan naman sa Kilabong, good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohano diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyo mga higala og mga igsoon sa kahanginan nga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Mayong buntag dito ka nga lipay ko sa imong text igsoon nya nga salamat sa pulong sa Dios, Pastor, makalipay, makadasig. Wow, no? Salamat ug laban akong nalipay ug nadasig sa imong mga comments, Sister Helen Unahon. O yung sa kauban siya kapikas kinabuhi. Lagi? Kauban ni Brad Loloy Unahon. Mayong buntag uban sab sa iyahang pamilya. Salamat gid kay sa Ginoo, dalay gid Ginoo. Makalipay, makadasig. Kay mayong buntag igala og maigsoon diha sa Vistabilia. Tanan namati sa Vistabilia, may buntag kayong tanan kang Ma'am P. Sitoy. Sa mga Sitoy's family, may buntag kaninyo mga igsoon. May buntag sa pamilya Cuevas. Ilan ni Brad Gagang Cuevas, Ma'am Cuevas, good morning. Og sa tanan nga mga Kristohanon das Vistabilia Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa iyong alagad siguro dia Pastor Luluy Lahayon. Uban sa iyong kapikas kinabuhi og ikumsab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan diha, Pastor Luluy Lahayon. Okay. So higala og mga igsoon, salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Igsoon, mayong buntag usab diha sa Punchan, tanan matis Punchan, good morning kaninyong tanan. Labi na isang Kristohano dis Punchan Fundamental Baptist Church. May buntag usab uban sa iyong alagad si Ginoo diha. May buntag usab sa taga Okasyon, tanan matis Okasyon, good morning kaninyong tanan. Labi na isang Kristohano diha sa Okasyon Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga Likuan. Tanan naman sa Likuan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohano diya sa Likuan Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha, Pastor Erning Taborno, Pastor Norman Luay, good morning kaninyong tanan diha, Pastor Norman. No?
O ingam sab most especially mention kang Brad Roel Gamala. Good morning kanimo dia Brad. Salamat sa Ginoo ga dalay gyud Ginoo sa imong kinabuhi makalipay makadasig. No, salamat sa kanunay nga pagmonitor sa atong programa dinhi sa radio natin 100.9 FM. Uban sa imong family circle, good morning. Good morning kaninyong tanan dia Brad Roel Gamala. Dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Okay, so good morning mga higala ug mga igsoon. Sa tanan nga nagapamati nga wala na ko manganli. Good morning kaninyong tanan. Good morning detod kang Sister Mares dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Og maayong tungang gabi diha sa nasod sa Kuwait. Good morning kanimo diha Sister Mares. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning sa Iran Star diha sa Taguluan, no? O gingon mo sa good morning kang Sister Marisa Hirado Nabong. Uban sa yang kapikas kinabuhi diha sa Sihayon Taguluan, no? Good morning usab sa taga Living Hope Fundamental Baptist dinhi sa San Miguel. Living Hope family dinhi sa San Miguel, Pesits to San Miguel. Good morning kaninyong tanan. Ang nagdalas na bugpwersa si Ma'am Ellen Limbag, no? Ma'am Ellen, good morning. Salamat sa Ginoo, dalay Ginoo uban usab sa gitawag siya uga Living Hope family. Dili lang kay sa Pesits to kundi sa Taguluan, Living of Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan. Maayong buntag kaninyong tanan, higala og mga igsoon, no? Sa tanan nga nagapamati o alang sa mag-text palihog wala tingali kayo nakasapon ang uban sa akong number. Ihatag nako igala og mga igsoon katulo. Una, andama lang ninyong ballpen, no? Kaya karon totoo dato na po i-mention. 0963. Otro na ko, 0963 941. Otro na ko, 941. Balikon, 0963 941 5508. Balikon na ko, 5508. So, ato i-diretso. 0963-941-5508. Okay, mo na no? 0963-941-5508. Oga, pwede mo text nga atong i-shout out. Pero karon tanaw na to kung makita ba nato dali. Kung makita na to, ato dahil i-greetings. Pero kung dili, ay magkabalaka kay sunod atong i-appeal sa pag-greetings. So salamat Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay ka tapusan, higala og mga igsoon. Pero kung namo sa Facebook Live, siguro gyud kay mong ma-shout out bisan ang inyong account. Bisag mag-email lang, no? Basta di lang matabunan sa uban. Sa G as in jar, Genie. G as in jar, G-E-N-I-E. Genie. G as in jar, G-E-N-I-E. Gambuta. No? Gambuta Limbag. Okay? Ang Limbag ya LI, ang Gambuta Biu. Okay? So muna, sa Genie Jar, Genie Gambuta Limbag. Pwede na to dayon ma-shout out. At walang ninyo sa Facebook, kaya nag-live ta karon. So, dalay gyud ang Ginoo kung naka internet or nakadita ta. So igala og mga igsoon may buntag ganitong tanan, may buntag usab dinhi sa Pesits 2. Ila ni Kagawad Bingol, good morning kanimo diha Kagawad. Good morning usab kang Kagawad Namok, uban sa mga ginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning uban sab kang Sister Marisa, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab kang Brad Roger Balili, uban ka Sister Iday sa mga Balilis family. Good morning kaniyong tanan, higala og mga igsoon, no? Sa mga Kabangs family, good morning, no?
Good morning usab ila ni Brad Dundon Lucero. Sister Risa Lucero. Kung naakay dita dia, Brad Don, comments. Himinga na magbasa sa imong comments na ni. Good morning kung nakadita. No? Pero wala, ayaw lang sa glugsa. Diya lang ko sa radyo. O tanan mga silingan ni Brad Dundon, good morning kanyang tanan. Kung dili ko masayo, puro 4 din San Miguel. Good morning usab sa Galinsugas family. Ilan ni Brada, ilan ni Sister Minerva Galinsuga. Good morning kanyang tanan. Uban ka Ma'am Denden. Ngayang anak. Dahil aplido dili na Galinsuga. Sa dalaga pa mag Galinsuga. Kaya nakuha na ni Brad Lloyd. Good morning sa kanimo dia Brad Lloyd, Ma'am Den. O Sister Les Galinsuga, good morning. Salamat sa Ginoo, dalay gyud kini. Good morning usab sa mga Digdigans family. Ilan nanay kaning Digdigan nga tuwa sa Australia. Good morning. Nanay, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. So ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Igsoon, no? So, nay, good morning. Diya sa Australia. Dayon iharing mga kabataan. No? Si Sister Joy, uban kang Brad Julius, uban usab kang higala og mga igsoon kang Ma'am Gina, uban usab sa iyang kapikas ginawi Brad Archie. Good morning, ma'am. Og Brad Archie, uban sa ilang bungas pagmilalay nga si EG og si Alia. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa atong mga kaigsuunan o kaigalaan nga nagapamati diya sa igala ko og mga igsoon sa WhatsApp kang Sister Grace, amen. Nga anak ya po ni nanay, uban kang Brad Jerry ug yung sab silang bungas pagmalalay si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang igala ko migson ka Sister Juan, uban kang Brad Juni. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. So Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kaninyong tanan, no? So kanatong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo og igsoon salamat sa niini nga ka igala ko migsoon ka buntagon. Adiin kita maka pamalandong usab sa pulong sa Dios. Mga pagpasalamat ituod. Salamat sa taga gitawag siya ga dami lang. Ngadiin salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo tungod kay malipayon kay sila nga naga atiman sa mga kaanakan sa Ginoo kagahapon. Salamat sa taga Damilag. Pinanguluhan sa ilang advisor, Pastor Robert Anthony Oculares, o uban sa ilang senior pastor nga Pastor Multibar. Good morning sa mga Arunias family diha sa gitawag sa igala og mga igsoon sa ngalan na ni sa Damilag, no? Damilag family. Good morning mga higala o mga igsoon, no? Damilag Fundamental Baptist Church sa Damilag. Good morning kaninyong tanan. Huwag ang ginawag pa rin magpanalangin sa mga Butins family, Arunias family, o Asenyeros family. Good morning higala o mga igsoon. Salamat sa Ginoo ni ini nga kabuntagon. Nga din sa makausap pa, makapamalandong na usap kita sa yapulong. Igsoon ini nga kabuntagon, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan, tungod kay gitagaan usap kita niya higayon nga siya makigsulti sa ato pinaagi sa iyaha pulong higala og mga igsoon. So ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Once again, good morning. Greetings ta kaganina Sister Maris. Good morning din sa atong nasod sa Pilipinas.
Unya, maayong tunga-tungang gabi diha sa nasod sa Kuwait. Kay alas 12:11 pa. Pagsulod ni Sister Maris, no? Nya, present pastor, wala ko mag-absent. Amen. Magkalipay, magkadasig, no? Dalay Ginoo sa walay katapusan. So salamat kaayo Sister Maris. Makalipay, makadasig nga kinabuhi. O Ginoo gyud padayon magpanalangin kanatong tanan. So, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon, no? Ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganha ka ninyong tanan higala og mga igsoon. Karon dinhi na kita sa gitawag siya og pamalandong sa pulong sa Dios. Atod padayon nga pahibalo para sa wala nakaapil nga workers or pastor o mga officer, kung wala ka naka-appeal kagahapon, dugang lang ni nga update para sa imuha. Para sa mga pastor, aron dili malimtan, pastor and workers, atong tigom karong gitawag siya uga higala kumigsoon karong sa ngalan ani Sabado. Tigo man nato atong gahapon sa General Fellowship nga dito sa Damilag. Karon na pong Sabado tigom sa mga pastor and workers, officers sa NGT nga dito pagahimua og paliw kayo og absent. Kay dito kini pagahimua sa gitawag siya og Phillips Fundamental Baptist Church, ila ni Pastor John Amor. Alas 8, tuwa na ta dito, kay pagka alas 8:30, sa ako ni buluhan, magsugod na. Higala o mga igsoon. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Igsoon, ini nga buntagon, higala ang igsoon, gani, para challenge lang ni sa uban. Doon ako'y tigom ana dito sa gitawag siya Taguluan, sa Taguluan Evangelical Minister Association. Nga importante gid kay para sa values. Kay naata dito, no? O naasa na nga itong outreach dito. Pero niya ng panahon na, dili sa ko mag-appeal dito sa Taguluan. Nanghid ko sa chairman. Igsoon, unsa man imong lakawana nga panahon karong Sabado, imo sa nang isit aside kay importante ang isgutan sa mga pastor and workers dito sa Phillips Fundamental Baptist Church. Sumala sa paibalo sa atong chairman, importante kaayo, labi na gyud ikaw nga usa ka binuhat nga alagad sa Ginoo, o labi na gyud ikaw nga usa ka binuhat nga nahimong opisyalis sa North Gospel Team, palihog ayaw absent. Igsoon karon ning galak igsoon padayon ta, no? Ug utron ako, salamat sa tanan nga nagapaminaw nga wala nako manganli. O ang monitor sa atong Facebook Live. Nga wala gyapon ako manganli. Igsoon, dapiton ko kamo sa pagbuka sa inyong mga Biblia. Hebrews chapter 11 verse 6. Ingon sa pulong sa Dios, but without faith it is impossible to please Him. In other words, it is impossible to please God. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-ampo na kita. Nga itagkaalam nga sa atong labaw nga makagagahom. Dalaygon og labing gamhanan na mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin kami makapamalandong na usab sa imong pulong.
Ginoo palihog gamita kining ubos nimong ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Ug kami usab nga imong kanakan nga nagapamati. Tagay kami kaalam aron masabta na mo sa lubungsan imong pulong ug magtulod kini kanamo nga more kaming magmalipayon magbrasigon sa pagpangalaga ni Ginoo. Samtang nagapaabot sa pagbalik mga kalipay sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Binalon-balon ng imong pulong nga madunggan. Ginoo, ikaw magpanalangin sa tanan nga nagapamati. Kuno galing adunay nagapamati nagantos problema sugaran sa kinabuhi, ikaw magatangtang ni Ginoo. Kuno galing adunay nagapamati nga nagbalatian, ikaw magahikap sa gamhanan kamot sa ng lawas at nagbalatian, palihog ayuha pinagi sa mga sa tabang. Ginatugyan o giampo o gihangyo og salamatan ng tanan, di lamang kanimo Ginoo, lamang sa Kristo nga umuluwas. Amen. Villanueva Fundamental Baptist Church Family diya sa Misamis Oriental, Villanueva, Misamis Oriental. Salamat sa inyong mga pag-ampo og makalipay, makadasig ang inyong mga suporta. Matod pa ni Brad Dodong Bueneflor, ingon niya mo ni imuhang mga followers, Pastor. Amen, sugad bida glory. Buot pasabot nagsunod sa mensahe sa pulong sa Ginoo diya sa Facebook. So, otro na ko, Villanueva Fundamental Baptist diya sa Misamis Oriental. Salamat gyud sa inyong prayer. Good morning kaninyong tanan. Pinanguluan sa inyong Pastor Engelbert Surya, Pastor Kerwin, no? Limuan, o sa inyong mga Bible woman diha, no? Kang Ma'am Sani Caristia. Og tanan kamo tanan diha, good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud kini Ginoo sa walay katapusan. Igsuon ini nga ka buntagon. Ingon sa pulong sa Dios nga atong ginabasa, but without faith it is impossible to please God. Subot ipasabot nga ang pagtuo importante kaayo higala og maigsoon. Niya patan ini tungod kay wala nato ni nahuman atong miyagi. Importante ang pagtuo kay sumala sa atong gipamalandungan nga pinaagi usab sa atong pagtuo nagkaroon tag koneksyon diha sa Ginoo. Mo nga malipay gayud ang Dios sa atong kinabuhi. Sa mga tao nga dunay pagtuo kaniya. Sa gingon ko na ni adtong milabay o ni adtong Bernes, ang tibuok Pilipinas nagsaulog. So gikorek na ni Pretzere. May butag dito Pretzere sa Bilina. Kita nga Kristohanon wala taga sa ulog kundi gahandom. Kayo man naman siya nagpakamatay, pero atong gihandom. Pero para sa nasod sa Pilipinas, nagsaulog yun sila. No? Nga ang Diyos, salamat sa Christian country, namatay para kanato. O karon usab, nga adlaw, handom na usab kita, o magdumdum usab kita nga ang Diyos na panhaw. No? So pinaagi niya na ang Diyos na himuot ka na to. Mao ka na higala og mga igsoon. Pusa ang ating pamalandungan is faith is essential. Ang pagtuo importante kayo. Faith is di lang kay essential kundi necessary. Kinahanglanon yun kaayo sa tao para sa iyahang pagpangalagad sa Ginoo. Kay tungod sa pagtuo sa ingon ko na nagkaroon ikaw ug ako koneksyon diha sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagsulti nga ang Dios mitahan sa iyang kagalingon dito sa cross. Nga pinaagi niini iyang ipakita ang iyang espirituhanon nga pagkamataron. Ang halad pasig uli pagpasaylo sa atong mga sala.
nga atong pagadawaton pinagis pagtuo. So importante gid kayo ang pagtuo. Kadi makamudawat kung wala kay pagtuo. Kung nito upod ka nga di ka mudawat, ikaw ang pareha kang satanas nga pagtuo, demonic faith. Why? Si satanas biya grabing kurog pas pagtuo. No di gid siya makadawat. Kaya ang pagdawat mauna ang pag-acknowledge sa gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross nga makaluwas kanimong kanako. Igsoon pagmata. Atong tuhuan ang gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross. Ug ato kining pagadawaton pinagis pagtuo nga naman. Wani mo makita. Pero imong nadunggan ug nag-abot sa imong pagtuo. Ug ang pagtuo mao ang pagtuo sa mga butang wala makita nga ana. Ngano nag-abot man sa imong pagtuo? Kay adunay nagwali. Kay nadunggan nimo, kay naa may nagwali. Unya igalag migson. Miabot sa imong pagtuo o mao na nga ni desisyon ka nga imo tong saligan ug tuhuan. Sayo ni ana nakaplagan mo si Kristo Jesus. O kay nakaplagan mo si Kristo Jesus higala og mga igsoon. Ingon sa kanta, apan si Jesus akong natagbuan. In other words, nakaplagan. Unsa resulta? Gipasaylo gikalimtan ang tanan kong sala, ug ang silot ko gikuha usab. Tapos lang, sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Wow, kanindot pa. Mao kana igala og mga igsoon sa kanginan namatay karon. So dalay gyud ginang Ginoo sa walay katapusan. Busa atong gitan-aw unsa ang pagtuo kay faith is essential man, importante man ang pagtuo. Gitanaw nato ng biruan natong yagi the definition of faith. Ang kahulugan sa pagtuo, letter A atong gitanaw complete trust or confidence in someone or something. No? Kompleto nga pagsalig, pagtuo ngadto sa atong labaw nga magkagahom muna nga ang Dios malipay gyud kung ikaw ug ako nagatuo sa iyang gibuhat dito sa cross. Unya dili lang kadihara kita kutob kun dili nituo sab kita nga ang Dios namatay ug nabanhaw. Gipildi sa Dios ang kamatayon nga mao ang yawa. Natay mabasa niya na pero ato lang may sigutan sa sunod. Abi sa kaaway nga mao si Satanas ug daog na siya kat patay ang manuluwas. Pero kung sa dula sa dama, kung perdigana gani, igsoon, dama ba dama? Ang mapildi niya na maoy daog. Lupig yun sa kaalam ang kaaway. Walay makatupong sa kaalam sa Dios. O gani si Solomon nahimong bantugan nga maalamon tungod sa Dios. Igsoon, dili lang kay complete trust or confidence in someone mo ang definition sa pagtuo, kundi letter B, strong belief in God or in the doctrine based on spiritual understanding. People who have show supreme faith. Ang pagtuo ba? Lig-on. Ang lig-on nga pagtuo ngadto sa Dios sa mga katudluanan o doktrina nga gibase sa espirituhanong pagsabot sa mga tao nga nagpakita
sa labing taas nga pagtuo. Tatay daghan mabasa niya na. Ato na mabasahan karon according to the Bible. Muna ang pagtuo higala og mga igsoon. Ingon ni Sister Maris, amen. Salamat Sister Maris, makalipay, makadasig. So igsoon, mauna ang definition sa pagtuo. Kaya ang pagtuo sa mga butang, wala makita nga na. Munang according, atrasan nato kaganina, ang atong text is Hebrews chapter 11, verse 6. Atrasan nato sa 1. Faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig nato sa mga butang nga wala nato makita nga atong gipaabot og nagpamatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Mauna ang pagtuo higala og mga igsoon. So atong gitan-aw na usab, padayon ta higala kung igsoon. Dili lang kay the definition of faith, ato pong gitan-aw ang demonstration of faith. Doon na tayo daghan nga mga heroes sa pagtuo. No? Kung atong tan-aon, ilang itawag sa demonstration of faith is bot pasabot ang pagpakita o ang pagpadayag sa pagtuo. Ato nang makita higala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon sa Hebrews chapter 11 verse 4. Dito sa ayos to kaganina. Niatras na po tagamay. Verse 4. Niatras nagdako kaganina is verse 1. Karon sa verse 4 o verse 7. Kaya nga naman, ingon sa pulong sa Dios higala o migsoon, the true biblical faith is confidence or obedience. Ang tinuod ba nga pagtuo diha sa Biblia, mao ang pagsalig ug pagsunod. Confidence, obedience to God. Ang tinuod that true biblical faith is confidence, obedience to God. Ang buot ipasabot nga ang tinuod nga pagtuo sa Biblia mao ang masaligong pagsunod. Sa sunod. Otro nako, the biblical faith is confidence, obedience to God's word. Ang tinuod nga pagtuo, ang tinuod nga Biblianhon nga pagtuo mao ang masaligon nga pagsunod sa pulong sa Dios. Bisan pa, ingon dinhi, in spite of feelings, circumstances, and consequence, the best way to grow in faith is to walk with the faithful. We have the life and labor of great men and women of faith found in the Bible, in Old Testament. Ang tinuod o ang biblikal, ang tinuod nga biblianhon nga pagtuo mao ang masaligon nga pagsunod sa pulong sa Dios. Bisan pa sa mga pagbati, feelings, sa mga kahimtang circumstances o sangputanan sa consequence, ang maayong paagi sa pagtubo higala kaming the best way to grow in faith. Pagtubo sa pagtuo mao ang paglakaw uban sa matinuhuon, sa mga matinuhuon.
kita adunay mga kinabuhi o mga kahago nga sa mga bantugang mga lalaki o babae nga gihisgutan ang pagtuo diha sa Biblia nga atong makita. Ha? Sumuna igala ko migson. Mauna ang pagtuo. Kung natong tanahon, igala ko migson nga nag-demonstrate una is si Abraham. Tungod sa iyang pagtuo, nalipay gyud ang Dios iyang kinabuhi. Una nagtuo si Abraham nga tagaan gyud siya og anak. Kay promise sa Dios nga maka ruon siya o kaliwat nga sama sa baga sa kabaga sa baybayon. O ang Israel karon grabe naging kadaghan. Ug nahimo pag yung amahan sa pagtuo si Abraham. Ug ang Dios nahimuot kaniya. Sa diha nga naanay ilang anak. Ang nahitabo higala og mga igsoon nga ginganlan sa pagpromise sa Ginoo nakakatawa si Sarah magani mahimo atong una nga gidugo pa siya ni samot na hinuon nga karon wala na. Nagminupos na. Nasayod ba kamo nga nganong ginganlan ang ilang anak kong Isaac? Ang buot ipasabot sa Isaac, laughter, katawanan. Unsa man si mama kung wa matiguang wa man manganak. Laughter. Pero igsoon, walay imposible des Ginoo. According to Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Mao kana higala og mga igsoon, walay imposible diha sa Ginoo. Busa bisan wala na gitalinugo si Sarah nanganak. Igsoon. Kay gisaaran sa Dios nga manganak sila. Igsoon. So ang netabo sa naanay anak, gisukod pa gyud sa Dios ang pagtuo ni Abraham. Ihalad ang imong anak. So walay pagbagutbot. Walay pagduha-duha. Kay naa siya pagtuo. Kay gipasaligan siya sa Dios nga makabaton siya og kaliwat sa makabaga sa baybayon. Wala gyud siya pagduha-duha, iyang gihalad ang iyang anak. Apan sa diha nga tampok na unta niya aron sa paghalad ang hinigiban, sa paghalad ang naitabo. Ang Dios nakigsulti sa iya o gipatan-aw siya sa karnero na tuwas unahan nga iyang kuhaon ug mao'y ihalad. Grabe ang pagsukod sa Ginoo sa iya. Ingon ni Sister Maris, abi kog ang isa ra ka buok. Isa ra ka buok, Sister Maris, pero midaghan. Kaya ng Israel, gikan na kang Abraham. Nga itong amahan sa pagtuo. Ug ang Isaac, ang ngalan na is laughter. Ang buot pasabot. Katawanan. So, salamat Sister Maris, magalipay, magkadasig. Ibano ba siya, pero salamat good Sister Maris, no? Dalay yun ginisulay katapusan. Busa, kung natong tanawon, gidemonstrate, kanina gitanaw na to ang definition. Sunod na po, gitanaw na po na to ang demonstration of faith. Gidemonstrate ni Abraham unsa ang iyang pagtuo. Gani, patay na si Abraham. Pero ang iyahang pagtuo, nakigsulti paghihapon kanato karon. Wow, kanindot kayo. O gini sa gitawag siya uga, higala kumigson, usa sa heros gihapon sa pagtuo. Nga atong mahimo bang panag-ignan. Nga gipadayag, dini sa Hebrews chapter 11 verse 4, ingon sa pulong sa Dios, ang tinuod nga pagtuo. Amen. Okay, nira. Verse 4. Tanan to na to. Balik ko na itong basa. Verse 4.
Tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios. Nga labaw pa sa kahalangdon sa halad inihaw kay kang Cain. Nga pinaagi niini siya na hiuyunan ingon nga tao nga matarong. Nga gikahimutan sa Dios diha sa pagdawat niya sa iyang halad. Siya patay na, gani tungod sa iyang pagtuo, siya karon nakigsulti paghihapon kanato. Grabe ba? Nakigsulti paghihapon. Tungod sa halad niya, og mihalad siya tungod sa iyang pagtuo. O gikahimutan sa Dios. Igsoon. Number 5. Verse 5. Sa Hebrews chapter 11 verse 5. Tungod sa pagtuo si Enoch, gilalin ngadto sa langit, aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, ug siya wala hingkap lagi, kay gikuha naman siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, tiknot, siya gikahimutan nga makapahimuot sa Dios tungod na sa pagtuo. Muna nga itong verse kaganina, but without faith, nothing impossible to please God. Grabe ba? Kung walay pagtuo, dili gyud nato mapahimutan ang Dios. Igsoon, naa ba ka karon na minaw? Lubos-lubusan na nato atong pagtuo kay makapahimuot sa Dios. Ayaw pagduha-duha. But without faith, amen, nothing to please God. Unya, gitanaw nato definition sa pagtuo: complete trust and confidence in God. Muna mahimuot gid ang Dios. Pusa ko nito ukas kamatayon ni Kristo Jesus. Tuhuin na ni higaala kumigsoon lubos-lubos. Ayaw pagduha-duha. Kompleto gyud. O gitawag ng strong belief, masaligon nga pagtuo diha sa Ginoo. Kay siya namatay ug napanaw para kanato. Igsoon, giduphan sa Dios ang imo sarap. Kung imo siyang tuhuan, saligan, igsoon, kalimtan sa Dios ang imong sarap. Pasayloon sa Dios, kalimtan sa Dios, ug kuhaon pa ang silot. Silot nga nasunod nato kang adanang iba, musugot kag sa dili. Tanan tao ibabaw sa kalibutan, ipanlod sa linaw nga kalayo, kay ang silot sa sala kamatayon man, ug ang tanan tao nakabsan si maya sa Dios. Sanglit na kasalaman ang tanan ug nakabsan si maya sa Dios. Sa ato pa walay ibilin, silutan gayod ang tanan. Pero salamat sa gugma sa Dios, kay gitahan niya iyang kagalingon dito sa cross. Kaya ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Ang pulong sino nalatid ug napatik sa balaan kasulatan, Roma kapitulo 5 versikulo 8. Gipasundayag sa Dios ang ilabing gugma nga ni kanato. Nga kung ato ning nadunggan ug atong tuhuan, ikaw himuong property sa Dios. Asa mabasa pasol? Episo kapitulo 1 versikulo 13. Mao man sab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita. Otro nako Episo kapitulo 1 versikulo 13. Akong balik-balikon tungod kay naay nang ingon sa akong pastor, nagtiknot bi ako. Ug dako katabang mabalik kay usay di na kumapas. Episo kapitulo 1 versikulo 13. Mao man sab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita. Ang kamatuoran nga si Kristo maoy makaluwas kaninyo sa diha nga kamo na nagpanuon ini, kamo gisiliuhan sa Espiritu Santo pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. Sa ato pa, God's property na ka. Kung ikaw mituo sa gibuhat ni Kristo Jesus sa cross, og siya namatay og nabanhaw, ug mao nga karon nga adlaw ang tibuok Pilipinas
gasaulog sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Ang uban tuos dagat. It's good man simba tatadaan. Igsoon. Nga naman na, kay Alleluia daw. Yes. Ang uban sa di kay Alleluia, Al-Lauya. Grabing lauyan lang. Kita no? Igsoon. Mayog yun nga masuulog ka sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Kung anaa kay kompleto nga pagtuo, masaligon nga pagsalig ngadto sa Dios. Nga siya lamang nga makaluwas ug wa nay lain. Busa atong una nakadungog ko mensahe may balita ang kabatuoran nga si Kristo mo'y makaluwas. Giignan ko sa kalagad kino mituo ka ba nini, misalig ka ba nini? Yes, pastor. Ug kay mituo ka man misalig, isulti ni ngadto sa Dios ang imong pagtuo. O kay naatay mabasa niya na Roma Kapitulo 5 versikulo 8, Roma Kapitulo 10 versikulo 9 ngadto sa 10. Kon magasugid ikaw pinaagis imong bakbak og magatuo sa kinising-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo ug gipanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kinising-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. Klaro ug tataw kayo nga nalatid sa balaan kasulatan. Mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. So pastor, naana ko'y pagtuog, pagsalig ang pagpahayag na lang akong kulang. Unsaon ni, napatudlo ko, daily gid ko maulaw ni anak. Kay gikan niya to, kay buot na ko i-enjoy ang kaluwasan. Ako kining gidawat. Kay na ko'y pagtuog, pagsalig. Dito nagkaroon og epekto sa akong kinabuhi. Nga sila nga nanak kang Kristo Jesus, bago nang binuhat. Ang daan pagkatao ga pangawala anong gang bagong pagkatao gas nga na. Busa ka ng pagtuo nga, ningon na tuura. Wala na dawat, di jeep ko madala anak. Busa pagtudlo sa ako anak, ako ginang sumpa, misupak ni anak. Igsoon. Kaya nga naman, niipikto sa akong kinabuhi ang pagtuog pagsalig sa diha nga ako ning gi-enjoy, akong gidawat. Imong di ko sa alagad sa Ginoo, saon ako ni pagdawat, pastor? Gusto gyud kong mudawat, gusto kong musugi. Nya diha isulti lang ni. Ingon ani ra. Ito si mong kwarto. Ayaw, pastor karon, gusto ko karon. Kaya di ko kumpiyansa. O sige, human naman ako nag-isulti. Pag-isulti ni si Ginoo heart to heart. Ingon ani ra igala kung gusto ka mag-isulti heart to heart. Ingon ani ra. Ginoo. Ingon po ko Ginoo. Giila ko nga ako makasasala. Giila ko makasasala. Pasayloa ako Ginoo. Pasayloa ako Ginoo. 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 Gituhuan ko ikaw. Gituhuan ko ikaw. Nga nagpakamatay. Nga nagpakamatay. Para pagluwas. Kanako. Ug karon Ginoo. Dawaton ko ikaw. Nga akong Dios. Ug manluluwas sa akong kinabuhi. Ug gikan karon. Ikaw na ang maghari kanako. In Jesus name. Amen. Gikan niadto Agosto 25 oras alas 7 sa gabi 1991. Natingala ko nga di na ko ganahan buhat ug dautan. Gusto na akong lipayon og pasidunggan ng Dios sa akong kinabuhi. Sugad pid glory. Ang akong asawa naka-enjoy sa akong asawa, ako ra man ang biyabiyaan na tong una. Pero gusto na akong malipay ang akong asawa. Ug mao na ang kabaghuan sa akong kinabuhi. Kusog kay kung inom og agwa di pataranta. Maligid na ko kanal, may gani kay na akong asawa. Kuha sa ako. Pero sa diha nga nahimo na kong anak sa Dios nga tinuuray. Kaya ako man yung pagadawaton, pinagis pagtuwa ako siyang gidawat nga wa ako makita. Kaya nagtuo ko sa iyang gibuhat ito sa cross. Ni-acknowledge ko nga siya na matayog na panhaw. Tingala na lang ko nga di na ko ganahan buhat og dautan. Gusto kong malipay ang Dios sa akong kinabuhi. Munang pirmi ko mag-appeal sa mga Bible study, sa gitawag siya uga, higala ko migsoon, gitawag siya uga prayer meeting. Igsoon ang kabaghuan sa kinabuhi nagabot. Ingon sa higala ko migsoon,
Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17, sila nga naanak ang Christ Jesus, bako ng binuhat. Andaan pagkatao, gapangawala na. Ug ang bagong pagkatao, gasingpot na. Nipikto gid na sa akong kinabuhi, higala og miso. Unahin kong pag-abot lagi niya na, ako ang unang nisupak. Kay dili gyud tinuod para sa akong kinabuhi. Ang tinuod, mao nga mituo kog misalig. Ug ang halad pasig uli nga atong pagadawaton pinagis pagtuo, gidawat ko kay misalig ko. Kung buot akong enjoy didto nagkaroon og epekto sa akong kinabuhi nga ginahinay ko pagbag-o sa Dios. Igsoon, Agosto 25 oras alas 7 sa gabi 1991. Timan ina, kung ikaw nakigsulti na sa Ginoo heart to heart, imo nang gisugid ang imong pagtuo pagsalig dito sa Dios. Kumpleto nga pagsalig, masaligon nga pagtuo nga to sa Ginoo. 100%. Ikaw ang gitawag siya real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Bingon dahil pwede lugar magpakasala. Dili na trabaho sa real Christian. Kaya ang magpakasala, iya sa yawa. Ayaw nagamita, igala kung bigsong ticket. Ngay Kristohano na ka, magpakasala ka. Angay kang kataan, hoy, Kristohanon ka na. Ang imong pagkinabuhi, tarunga kay Kristohanon ka na. Unya sa pagbuhat ni mo niya na, walay resulta, walay consequence. Adi pa ka Kristohanon. Basin ang imong pagtuod, waduha pa. Kinahanglan nga yung pagtuo, lubos-lubos nga pagtuo, pagsalig. Masaligon nga pagsalig diya sa Ginoo. Igsoon. Faith is essential. Atong gitanaw ang definition, the definition of faith. Atong gitanaw ang mga demonstration of faith. Ang pag-demonstrate sa mga heroes of faith. Nga bisag patay na, nakisulti pagyapon karon kanato. Ang sunod is higala kumigson. Dili lang kay the definition of faith ato tan-awon, dili lang kay nya ato nang gitanaw the demonstration of faith mo nang nga essential gid ang pagtuo. Importante gid ang pagtuo. Ato pong tan-awon ang the depth of faith. Ang lalum. Ang gipa lalum nga pagtuo. Ang giladmon, naran sakto na pagtuo. To have deep faith means to have deep conviction or belief that they are realities beyond that we can see beyond our circumstances, our abilities, and witness. Otro na ko, atong gitan-aw unsa ang lalom nga pagtuo. To have deep faith means to have deep conviction. Doon na ba kay lalom nga unsa man pagbati, pagsabot sa pagtuo. Lalom nga pagsabot sa pagtuo. Deep conviction or faith that there are realities beyond what we can see, beyond our circumstances, our abilities, and weaknesses. Ang pagbaton sa lalom nga pagtuo, nagpasabot nga adunay lalom nga conviction o pagtuo nga adunay mga realidad nga labaw sa atong makita, lapas sa atong kahimtang or sa atong abilidad o mga kakuyang. Mao na igalang migso. Biblically, faith is considered a belief and trust in God based on evidence but this idea is thinking of faith. Otro na ko, biblically, faith is considered a belief and trust in God based on evidence
But this idea is speaking of faith. Buti pasabot, ang Biblianhon nga pagtuo giisip nga usa ka pagtuo ug pagsalig sa Dios. Bisa ebidensya apan kini mga ideya mao ang pagbaton sa pagtuo. Munang pagpalalom sa pagtuo. Ug mao nang lalom nga pagtuo. The depth of faith. Ang pagbaton igsoon sa lalom nga pagtuo, nagpasabot nga adunay lalom nga conviction o pagtuo nga adunay realidad nga labaw pa sa atong makita. Munang ang pagtuo mao ang pagtuo sa mugutang wala makita nga na. Tan-aw na ganiya. Sa diha nga mituo ka kang Jesus Christ. Ingon nga imong Dios ug manuluwas imong kinabuhi. Igsoon ang kakahitabo is unsa man ni igsoon, no? Ang kakahitabo is salamat kay Sister Mares sa mga star. Dalay gyud ang Ginoo. Unsa ni siya pagwala ni add dire daw? Di mabasa. So sa mga star, salamat Sister Mares ug napay amen. Kani siya. Salamat daw. Kuha. So ang nitabo is sa diya kami tuo ka sa kamatayon ni Kristo Jesus. Kaya Dios nagpakita man sa labing gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita sa Kristo nagpakamatay alang kanato. Atong palalom ang gamay. Sa diha kami tuo tawa biya nato makita siya. Muna ang definition of faith. Complete nga pagsalig. Trust or confidence. Strong confidence. Lig-on nga pagtuo. Ug sa diha nga imo ning gituhuan, imo siyang gidawat pinagis pagtuo, wala nimo makita. Ang kakahitabo higala og mga igsoon, salamat Sister Perez, mao ni makalipay makadasig. Ang nitabo higala kung igsoon nga diin ikaw nga kunahimong anak sa Dios. Kaya ato maning pagadawaton pinagis pagtuo ato ning gidawat. Og naon sa mana? Nahimo kang ikaw ang tinuod nga natawo pag-usap, ikaw ang tinuod nga born again. Og ang tinuod nga born again makasulod sa gingharian sa langit. Pero mayong ka born again unya maglahutay pa ka, kinsa man ay manluluwas do. Imong lahutay sa Kristo Jesus. Ang tinuod nga nagtuo, ang resulta anak mo lahutay like Apostle Paul. Ayaw na duha-duhain. Complete confidence. Strong confidence to the Lord. Palalo naman pag nato, gihimo kang anak sa Dios. Wala ni mo makita. Pero based in spiritual understanding. But sumala sa dalatin sa balaan kasulatan mo ng espirituhanon. Ato nagsabton. Mahimo kang anak sa Dios. Gisiliwan pa ka sa Ginoo pagtimilan, ikaw iyan na sa Dios. Ikaw ang tinuod nga natawo diya sa Ginoo, ikaw ang tinuod nga born again. O ang tinuod nga born again, 100% going to heaven. Igsoon, salamat sa Dios. Ang Ginoo nag-ingon niya na, nagawas kung ang tao dili mag-born again, di siya magsulod sa kanang sa langit. Dili na relihiyon, relasyon ka na diya sa Ginoo. Gihimo kang anak sa Dios. Mingon di ka unsa no? Sumala sa espirituhanong pagsabot. Dinis balaan kasulatan, katudluanan sa balaan kasulatan. Mo na gisulti sa pulong sa Dios. Bosa igsoon, ikaw gihimong anak sa Dios. Sa diha nga mituo ka. Ayaw na duha-duha ay complete confidence. Strong confidence to the Lord. Ug atong gituan nga siya na banhaw. Munang atong gidumdum ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ug mo nang lalom nga pagtuo kay walay sibug-sibug. Walay duha-duha. Nga magduha-duha man nga ang Ginoo may nagapasalig. Tanawa ganing usa ka kawatan. Ginoo,
punto na kabitaw sa paraiso, dumdumi ko ha. Nga na bitaw, inatulat. Pero ingon ng Ginoo, I assure you, you will be with me in paradise. Today, thou shall be with me in paradise. Nga naman na ipagtuo ang maong tao. Bisan siya makasasala. Muna ingon sa kanta, bisan ako makasasala, apan imo akong gipakaway sala. Muna ingon sa kanta, sa diyang nakaplagan sa Christ Jesus. Apan sa Jesus, akong natagbuan. Gipasay lugi kalimtan ang tanan kong sala. Gikalimtan. So, Ikson, nanay, susunod sa ako, no? So, muna Ikson, si Pastora, happy Sunday, Pastora. So, Ikson, kapsa na tas oras, gamay na lang ang kuano. So, Ikson, faith is essential. Review ta sa pag-conclusion. Atong kita na ang definition of faith. Ang definition of faith is, Ikson, complete trust or confidence to God. And so that strong belief in God. So atong gitanaw ang demonstration of faith. Atong gitanaw ang pag-demonstrate ni Abraham sa iyang pagtuo. Sunod ayon kang gitawag siya Abel o kang Enoch. So atong gitanaw ang lalom nga pagtuo. No? Because faith is essential. Kita na definition of faith, the demonstration of faith, and ikson sa last is atong gitanaw ang the death of faith, ang gilabmon sa pagtuo. Ikson, ayaw na duduhain ang kaluwasan ng mga angkon. Ayaw batunan ng lahutay luwas. Kaya dito na sa tribulation period. Kaya tinuod yun nga luwas po, mula hutay kitsan. Sama ka Apostol Pablo. Ikson, salamat sa Diyos, ug dalay yun Ginoo sa walay katapusan. Dili na nato duha-duhaan. Ug magkinabuhi ta nga malipay ang Dios, kay mo nang resulta sa kaluwasan nga atong niangkon. Mo nang resulta sa atong pagka-born again. Mo nang resulta sa atong pagkaanak sa Dios. Una natawo ta sa atong inahan, ikaduha natawo ta sa Ginoo, mo nang tinuod nga born again. Salamat sa Dios, ug ang Ginoo magpanalangin kanatong mag-aputa. Dalay ko nung labing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga na sa langit. Salamat sa imong pulong, amon na pitalingugan. Panalangin kini sa mong kasing-kasing. Among gitunan nga ang pagtuo importante gid kaayo. Dalay gid ikaw Ginoo kay dili gid mahitabo nga malipay ka kun walay pagtuo. Salamat dalay gid ikaw sa among kinabuhi. Og panalangin niya tanan nga nagapamati sa 100.9 FM. Bisan man ang nagmonitor sa YouTube o sa Jenny Kamputan Limbag at sa Pastor Limbag o sa Facebook Live Jenny Kamputan Limbag. Dalay gid ikaw Ginoo sa walay katapusan. O labas sa tanang panalangin ning pulong nga milanog aron dili mo sayang mo balik sa imong pasyensya. Ginatugyan og giampo og gihangyo pasalamatan ng tanan. Lamang kanimo Ginoo pinaglamas Kristo luwas. Amen. Salamat Sister Mares, ingon niya. Amen. Thank you Pastor Limbag. You are welcome. O to God be the glory. Makalipay, makadasig. Kini si Pastor Jenny Limbag nagig-uban kaniyo sa tulamanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato atron kami buntag. Kini si Pastor Jenny Limbag mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments,